Ayaw gid mo pag hukom sa inyong isig katao kay aron kamo dili pagahukman. Mateo Kapitulo 7 versikulo 1. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, daghang mga higayon nga nakalapas ta niining maong kasuguan ni Hesus nga dili gyud ta manghukom. Kanus amang gud ta manghukom sa matag higayon nga atong hulkaon ang atong mga anak nga kumuton yun ang imong baba dihang sukul-sukul ka diha, or kung lusiyo na nato ng ilang dunggan bisag gamay ra kaayo mga sayop na ilang nahimo. Natong mga anak muhukom na ta sa atong mga ginikanan kung ubos kaayo ang atong pagtan-aw nila, labi na gyud kung wala sila grado, ato silang ikaulaw sa atong mga barkada. Hilas na kayo ta na naghukom na ta di ana, ug hukman po ta sa Ginoo kung mao nay ato ang buhaton. Ikaulaw po ta niya didto sa iyang gingharian. Mao na nga ang angayan yun atong sundo ni ini, mao gyud ang golden rule. Ayaw gyud buhata ang mga butang dili ka gustong buhaton sa uban nganha kanimo. Ang lingtunganay gyud nianing dili paghukom mao ang pagpasaylo. Pagpasaylo kay ang pagpasaylo unang-una kaayuhan gyud na sa ato ang kaugalingon, dili sa tao nga atong gipasaylo. Kay ang dili pagpasaylo manggod mura taga inom niya na og hilo nga nang hinaot pud ta sa pag-inom nato og hilo nga ang tao nga atong gikasukan, gikasilagan mo'y mahilo, mo'y mamatay. Dili gyud na mahitabo, kita gyud unang mamatay na. Mao na nga og di ta ka mo pasaylo, kita atong kaugalingon mo'y maapektuhan diana. Mao na nga para sa atong kaugalingon ang pagpasaylo. Anya siyempre para pud sa uban. Kinsa manggoy angayan gud nato nga kaluy-an? Wala. Pero ang Ginoo manaluoy nato. Mao na nga angayan yun nato siyang daygon. Mao nga didto sa langit puro ra gina pagdaig sa Ginoo ang mahitabo. Nga daygon ikaw o Kristo, Dios ko, nagadaig ako kanimo ngano man tungod kay bisan pa sa akong pagkamakasasala didto sa kalibutan, imo kong giluwas, imo kong gipasulod sa imong gingharian.